Pag undang sa ulan no mahigala kay nalipay kay kung mahigala nga ni undang jud ang ulan kay ngano kanang nakapanglimpyo jud gud diri sa luyo sa among balay no. Kay medyo nitaas na jud ang sagbot diri mahigala kay kanang agi sa kanang sigig ulan ba dali ka motubo ang mga sagbot. So giplanuhan na jud nako ni siya no mahigala sa diha ra jud ko nagplano ani nga kuan ni siyang kanang limpyuhan kay kuan lagi kanang na ako'y bisita nga moabot. So nako'y bisita no mahigala so mo nang manglimpyo ko sa palibot kay kuan kanang para limpyo po tanawon ba. Dili ni siya perfect nga pagkalimpyo ha kayo know na ako babae ba ako. So ako ang nilimpyuhan no mahigala ko ang mga dinampasan diha is mga pangbabayer jud na nga kuno agi diha. So may na lang pud mahigala nga malimpyo pud no at least nara jud po'y limpyo. Kay dili jud ko ganahan mahigala nga kanang akong palibot ba kanang mura naglasang. So kanang diha dapit sa ubos mahigala kay dili na nako na siya diha apilon og kuan kanang dampas kay dili na nako na makaya diha no kay medyo kuan na jud na diha baga-baga na jud ang sagbot diha. Kanirang kuan kanirang dapit dol-dol sa balay no mura na siya ako ang limpyuhan tapos magkuan pug ko kanang kanipong mga dapit diri sa kanang mga parpagayo ba mga bulak na ako is ni tagas na pud sila ni baga na pud so ako po na silang kuan nun kanang putlan po na ako sila gamay no para kanang mahawan ba kay ganahan kay kung mahigala nga kanang hawan ako ang palibot. So hasta kining mga gabi mahigala ako asyang gi pamutol pud no kay kuan man gud ni siya kanang dili pud kay ko tigutan gud ani niya dili ko mag kuan ba kay kutihan kay kuan ni magutan aning gabi jud. So nibaga man siya good kay didol sa balay mo nang ako asyang gipang dampas pero kuan siya mahigala kanang dali ra pud kay na siya mo baga no kay basta bitaw kanang ting-ulan kaning gabi kanang bisul dali ra kanay siya mo baga jud. So ako na lang jud silang gipang kuan gipang putlan para mahawan ba kay lain kay mahigala nga kanang molibon bitaw nga to ang palibot kay daghang lamok labi na bitaw karon kay ting-ulan daghan jud kay mga lamok. So mo na siya kakuha gihawanan no mahigala kay para malimpyo pud ba kay naalagi ko'y bisita nga mo abot no sa sunod semana no mahigala kay na ako'y bisita. So mo anang nanglimpyo ko sa ako ang palibot dayon kanang karon pud no mahigala kay nalipay pud ko nga kanang nawala na pud ang ulan ni undang ang ulan no kay nakapanglimpyo jud ko sa ako ang palibot dayon kay sa sunod man gud adlaw mahigala kay busy na daghan akong mga trabahoon po diri sa balay no. So mao nang karon kay nakalugar jud ko nga kuan kanang nakapanglimpyo ko sa palibot kay wala man pud ko nakaadto sa sentro kay kuan man kanang alanganin na pud sa oras ba kay kaganinang buntag man gud nag-ulan pa man. So karon mga dapit na udto ni undang man ang ulan so mao nang nakapanglimpyo jud